Yata sujud sa pito. Yata to ako no. Karamukan ni sa lugar mo diri. Sa lugar ra diga. Inam bro ni. Marvin. Unsa ideal mo babae Marvin? Simple ra kas nanan soy. Kanang puti buhok ni pingping gablahan. Tuwas ra. 6 foot. Oh. Simple gwapa sad. Wow. Uy, kana ra yung mga gusto nga babae? Bebe, unsa man mo habe? Adi mada, oy. Bahalag nurse. Bahalag gwapa. Basta dato. Awa sa mga di mura ra magtimu si mnaw. Wala na kuan. Atayas mo ang eh. Daginuton pa kay ka. Sus, ikaw soy sim ganahan soy. Ako? Oh, Tus, simple ra kayo. unsa man? Daot. Basta ka na balag di mo bros. Oy, ayaw nang daot, di ka daot, mabuko gana, butang ka. Ang isda na bangus. Kadugay mo nagkagupo so. Dali, kuyo bang yo. Unang araw pa lang minahal kita. Bakit ba Ano mo ko? Guwapo magud siya. Uy, guwapo buwag yun. Oh, no! Yan pagkagwapo. Wala ka tura to. Ay, kompa. Uy, di mada. Di mada ba? Hi, guwapo. Maing hapon. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside. Guwapo yun niya. Uy, guwapo. Wow! Mauna niya akong ipangita nga lalaki. Guwapo. Naka-brace. Taas. Taas. Ubus. Dili, uy. Dili lang. Kay gikumot-kumot, gikumot-kumot sa dakong kamot, ang dughan mang pagkada. Tabangi ko di. Crush na ko siya. Ina nga crush ni mo siya. Guwapo. Ang yun kay guwapo. Yun ka. Crush gitu kay guwapo kay ka. Arms again. This time, Hi Miss Marvin Day. Ay, ako di ay. Si Carla makabalig utin. Oh hayop sa ganda, oh hayop sa ganda, oh hayop sa ganda, oh hayop siya. Nay, gwapo lagi kay Nay. Mura kag Barbie. Oh, Barbie. Barbie lap. Barbie lot, Barbie lot, Barbie, Barbie lot, Barbie lot, Barbie, Barbie lot, Barbie lot. Lo. Si Lula man no? Oh, si Lulaw to, wey. Feel ako murag ilang gibinuangan. Ato na to. Di, ito na to. Marvin, pakisa ko di. Di sang tapsing lang. Sige. You were just a dream that I once. Uy! Uy! Ginsa ba yung Lula, ha? Wala bay, labutan Wala eh! Inyong nang gibinuangan ang Lula! Oh, mo jud. Kabantay ko nila. Ganyan ang ginawa sila. Kamu! Inyong gibinuangan si Lula, no? Kami kabaw na bay. Nabuang mo, bawalin mo, tato si Lula! Mo jud. Limo to. Lilo! Unsa man? Kilab ta? Arach. Ako ay isang model. Run.
Gawas ron. Ako ay isang model doon sa Ermita. Si Soy Maria Rata. Ay, unay sis. Ako to sis. Run. Oh, Barbie. Oh, Barbie. Barbie lang. Ano ba, dikaging mo kayo? Ay, sika ba yung bata? Oh, Barbie. Kadoon mo balik na kadoon. Barbie lot. Oh, Barbie. Action. Oh, Barbie lang. Oh, Barbie. Action. Oh, Barbie lang. Balik. Oh, Barbie. Barbie lot. 3 actually. Inang, man, na-crush mo. Ay, dito. Inang actually. Mauna ni akong ipangita nga lalaki. Guwapo. Naka-brace. Taas. Tos ugbus. Dili. Hello, magwapo ka. Ay, gagwapo yun. Ga 3 2 1 actually. Gwapo. Ang dila-dila sa Mauna ni akong idea nga lalaki. Ito akong idea nga la. Doon ka na ya. Hi Bob po. Ha? Hindi na balik ka na nakasirtabangan. 1 2 3 actually. Mauna ni akong pangita nga lalaki. Giling sa gikan. Giling dila. Mulingi ka largo niya wala ka. One, two, three, actually. Balik. Gilig sa. Dool ka na ha. Hi Bob po. Ha? Yan, di na balik ka na nakasirtabangan. Wala tao istorya. Oh, hi Bob po niya. Kiling din ha. Hapon. Ya, katubing dila sana sa buko. Ya. Wala po. 1 2 3 actually. May ngapon ba? Balik. Yeah, hi! So, shout out din nyo lang. Shout out the way Rald Bugaas, DJ Ernest YT, Eliza Joy at kay Papa Chu ug Juby Legaspi. Shout out sa kunilang. Shout out ko nilang Fidel Lorejo ba ni? O Nars Anton, Joanna Marie Azora, Ellen Dan Zumba, o Erika Rizardo. Alright. So salamat sa pagtanaw sa mong video mga bay. O naibog mo nga duha rami karon, so wala si Odette no kay nagtrabaho pa nang nabuhi pagiyaha. Kay nastiin siya karon sa Lapu-Lapu mga bay o trabaho siya dito o kanang dila sa kay may kayo makapost karon pero tigabot niya maghimo og daghang video mga bay para ninyo para malingaw gyud punta. So what lang ta niya mga bay gimingaw sa miya no. Miss Odette mo. So kami ra sa karon sa kuan sa TikTok magprespare sa min duha. Isan ko niya taon. So mao to mga bay, thank you sa pagtan-aw sa mong video no. O please subscribe our YouTube channel and don't click the notification bell. Joke lang. So click the notification bell para pirmi mo updated sa mong video mga bay. Yes, O don't forget to hashtag Yahay. para ma-shoutout mo sa sunod video mga bay. Sa testorya say. So more to mga bay. Wow! Bisaya na dako, way pati, way magbuot, nga